So ano yung sayop na claim? Una, kami ang tag-iya sa Biblia. Sayop ka na ang claim. Ang Biblia pulong sa Diyos, busa ang Diyos ang tag-iya nini. Ikaduha, una ang simbahan kay sa Biblia. Sayop na ang claim. Kaya ang Biblia pulong sa Diyos, ugnaan na siya sa wala pa ang tanan. Dili sayop nga moingon ang mga Katoliko, ilabi na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga ang tag-iya sa Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ingano man, tungod kay ang simbahan Katolika gitukod sa Ginoong Jesucristo, lawas sa tuong Ginoong Jesucristo. So therefore, kining maong mga bala ang mga butang, especially kining libro nga gideklara sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gisinulat nga pulong sa Dios, iya gid na. Dili gid na pwedeng manag-iya ang mga sulpot ng mga protestante ana. Magpabilin ang kamatuoran nga ang Santa Eskriptura, ang Santa Biblia, ang tag-iya ni ana ang simbahang Katolika. Number 2, kanang mingon siya nga moingon nga tong mga higala nga mga dili Katoliko, ang Dios may tag-iya ni anang maong gitawag pulong sa Dios. Remember nga ang Ginoong Dios kabubuton niya nga iyang ihatag ang iyang otoridad sa pag-administer o sa pag-preserve sa iyahang gitawag og mga pulong. Ang author, yes, ang Dios. Pero ang ato ang gistoryahan din ni ang libro mismo, ang gisulatan sa pulong sa Dios. Dili pwede, wala po sa balaang kasulatan, na ang balaang kasulatan nagparasyon ng langit pa dong kalibutan, libro na nakitaan sa mga migo na to nga mga dili Katoliko, na ay proseso nga nahitabo before ni gawas ang gitawag og Biblia. O ang responsable ang nagpagawas o ang responsable na naghimo ni ining maong gitawag og Biblia nga mamahimong Biblia ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gitukod ni Kristong Iglesia. So buti pasabot kini nga tong mga higala nga mga dili Katoliko, daw limbs ni sila, mga dawat limpyo. Kung way Katoliko, wa ni Biblia bitbit. So malapan niya naa na daw ang Biblia before daw ang tawag ining simbahan, bago lang gani niya gipamulong nga sa panahon ni Ginoong Jesucristo wala pa bag-ong testamento. So buti pasabot, wala pa gitawag nga Biblia kay ang Bible composed of Old and New Testament. So buti pasabot kung naay usa din nga kulang nga wala mahiapil ni anang maong gitawag og libro nga gitawag og Biblia, dili na matawag nga Biblia. Kabahin sa Biblia pwede. Pero kung mayingon ka nga tawag ining wala pang simbahan na ana ang bala ang kasulatan ang Biblia nga giila sa mga Katoliko nga gitawag bala ang kasulatan, usa ka na kapag panamas-tamas, pagbugal-bugal o pag-insulto sa gitawag og kasaysayan nga naman kay kung wala ang simbahang Katolika wa may Biblia. Diba? Kung walang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang responsable, ang ko na ganin nila nga ang New Testament is ang simbahang Katoliko mo oy tawag ini nag-compile. And remember nga ang New Testament ang mga writers niya na puro mga Katoliko. Way protestante, way sulpot ana nga mga writers sa New Testament. So kung ang writers sa New Testament mga Katoliko, buti pasabot gitagahan og otoridad sa Dios, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mag-administer o magtawag ana mag-preserve or kining siya ang gipiyalan nga mao'y manalipod mag-preserve sa iyang gitawag og pulong. Mao nang gihimong gitawag og libro. So ang Old Testament nga sa Hudyo gipadayag sa Ginoong Dios, gikuha kini, gibalhin kini sa bag-ong katawan nga iya sa Dios or nga iya sa Dios nga mao ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao nang giusa gihimong Biblia. Okay, ang Biblia composed of Old and New Testament. So ang responsable nagpagawas niya na ang Iglesia Katolika. Ang responsable nga naghimo niya na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Manang bisa pagkapila mo deny, ang ingon mo nga mas nauna ang tawag ining Biblia ka sa simbang Katolika, usa ka na kada kung bakak dili pwede nga maguna ang libro kaysa gitawag og community nga gitukod sa Dios. Number 2, kanang mingon tagpulong magud sa Dios, ilaha bang itagaan og meaning ba nga bitaw nga meaning ba nga biniltuldo nga meaning nga sumala pa nila nga before daw ang simbang Katolika na daw ang Biblia kay before daw buhat ang kalibutan na daw ang pulong sa Dios. So mahitabo nga ang Ginoong Jesucristo nga pulong sa Dios sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa gitawag og 3 gihimo nilang Biblia. Yung sa kanya pagsabot ng balaang kasulatan kanang San Juan 1:1 og 1:2-3 nahimo ng tao dili na libro. So gyud sa man ninyo pag magunahunan ano, yung sa ninyo na pagkuhan, yung sa ninyo pag-interpret na nakasulat sa balang kasulatan. Before anything else existed, kanang Word of God na gisgutan sa balang kasulatan, refer na ang Kristo, dili na refer sa libro. So ang libro lang, ang tawag ining gi-compile, at the same time, gi-administer sa simbahang Katolika para
gitawag og tuhan sa mga Kristiyanong Katoliko nga mao ni ang sinulat nga pulong sa Dios. Kamo igo naman mo ng kopya. Nya okay lang untag ng kopya magatarong ninyo kopya o nya gitudo ninyo tarong. Pero ang problema maghihimo ninyo ng basihan o puhunan para makapanglinglam og tao. Kung kinsa gani ang founder sa iglesia o sa sektang gitukod mao puti manluluwas. Kung kan maayong adlaw kaninyong tanan. Sir Urgesano, bani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga batang may kalabigitan sa pagtuong Katolika. So kung wala mong kabantay, sagad sa makipagdiskusyon ta sa mga dili Katoliko, anong ato ang magyud ang unahon ng pundasyon sa mga sektang ilang gipasukupan or even sa ato ang mga detensyon Katoliko, anong focus magyud ta sa foundation sa ato ang simbahang Katolika. Nga naman na ay tulo ka mga dagkong butang. Nganong kana magyud ang ato ang paborito nga topic if in case makigatubang ta nining atong mga higala nga mga dili Katoliko. Number 1, ato ang ginatan-aw ang origin niining maong mga sekta o ang origin sa atong simbahang Katolika. Ngano man kay pinaagi ni ana makahimo ta og comparative study ba? Kasi Kristo magud dili magud bakakon. Sa pagsulti sa atong Ginoong Kristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Bisag ang gangahaan sa impyerno dili gayud makabuntog niini kana paghatag og pahimugat, kana paghatag og dako nga basihan na diin ang Kristo katong iyang iglesyang iyang gitukod dili gid pwede nga mawala aning kalibutan. Dili pwede nga mawala ang iyahang eksistensya. So mao na nga kinahanglan sa matag diskusyon sa mga higala nga mga dili Katoliko, naga-focus ta dito sa foundation ngano man kay pag makit-an nato ang origin kagikana ni anang maong punduka dili na sayon ang paghisgot sa mga particular doctrines o di nalisod rather dili na lisod ang paghisgot og mga particular doctrines ngano man kay makit-an man nato nga kining punduka bisan pag maingon sila nga tama ilang interpretation sa balaang kasulatan kumo kay ang ilang origin nagikan man sa tao, nagikan man sa Amerikana, nagikan man sa Pilipino, nagikan man sa Koreano, nagikan man sa Hapon. So buti pasabot anang maong punduka di gyud nakakabot sa insaktong paghatag sa pulong sa Ginoo pagpasabot mahitungod sa doktrina nagihatag ni Ginoong Kristo tungod kay kanang maong punduka gitukod og tawo. So mo ni pinakauna ginatan-aw nato ang gitawag og origin. Number 2, ginatan-aw pud usab nato nga kung makit-an nato nga kining maong punduka is dili gyud iya sa atong Ginoong Kristo wala ni balang espiritu. Siguro espiritu tunto na pero may tag Espiritu Santo di ka makakita tag Espiritu Santo ana ngano man kay isa lamang ka iglesia o usa lamang ka pundok nga iyang gisaaran og balang espiritu. Usa lamang kadtong pundok nga wa gyud mabugtok, wa gyud mawala from the time of Christ until now. Imo man iyang gisaaran nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ako mangayo sa amahan og espiritus kamaturan aron mo magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gisugo ninyo. So buti pasabot kung kanang sikta ha ato ang mahibaw-an na kanang ilang pundok dili nga gitukod sa tuong Ginoong Kristo, dili ka makakitag Espiritu Santo dinha. Wala di ba kabantay mo tan-awa sila. Gikan kang Martin Luther karon niabot na sila og niabot na sila og not less than 45,000 or not more than 60,000 Christian denominations. So buti pasabot makita nato nga ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo manggod siya ang magtudlo mahitungod sa usa ka pagtuo. Sa usa ka gitawag og kining pagtuo gihuptan gikan mismo sa ato ang Ginoong Kristo. So mo na kung kanang punduka atong makit-an ganina nga dili na gitukod og Dios, ang pagtuan na questionable. And syempre, kaya ang pagtuan na questionable man, ang ato ang kalag, madisgrasya yun. Diba? Number 3 reason, anong kita mga Katoliko, hilig mo yung kaayotaan ng kwan. Hilig mo yung kaayotaan ng about hisgutan ng foundation sa maong gitawag og simbahan. Tungod kay, diha na to makita kung kinsa ang founder, asa gitukod, unsang tuiga gitukod, aron matrace nato nga kining maong iglesyahan nga atong gipasakupan di kan gid ang Kristo. Ngano man kay kana magong mga tao magud kita nga tao dili man gud ta ang manluluwas. Dili kita ang savior sa kalag.
ang mga Amerikano, ang mga Hapon, kining tawag in Koreano, mga Filipino, dili kita ang manluluwas. Dili kita ang savior. So mao kung makita nato ang founder ano sa gitukod, asa dapat gitukod, makita nato nga oy, kining moong pundo ka, dili ni gitukod sa manluluwas ug madisgrasya tong kalagya. For example, kining Felix Manalo, di ba? Siya nagtukod sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Manluluwas ba dahil si Manalo? For example, kining Lutheran Church, si Martin Luther ang nagtukod sa Lutheran Church. Si manluluwas ba dahil si Martin Luther? Kining Jehovah's Witnesses, ang nagtukod si Charles Taze Russell. Manluluwas ba dahil si Charles Taze Russell? Seventh-day Adventist ang nagtukod si Ellen G. White ug iyang tulo ka mga barkadang Amerikano. Apil din na ang iyang gitawag ba na sila ba di ang manluluwas? Dili. Usa lamang kabuk manluluwas si Kristo ra. Mabitaw kini mga piki ang ilang estilo para dili mahibaw-an nga piki sila. Ilahang awaton, ilahang tawag anang sundugon. Kung sa tong gitudlo sa manluluwas, kung sa tong gibuhat sa manluluwas kay para ingnon nga tinuod pud sila. Pero ang kamatuoran kun ato ang tan-awon, atong i-trace ang maong bitawag og kasaysayan aning maong punduka, makita nato nga kanang maong mga punduka gitukod og tawo. Kung gitukod og tawo, di kita makaangkon ang kaluwasan nila. Ngano man ya kanang ilang mga founders, dili gyud na manluluwas. So kita mga Katoliko na naasulod simbang Katoliko na natas tinuod eh. Ang kulang na lang sa tuwa, magtiminuod. Ngano man kinaman ang manluluwas ato dinhi. Wala man sa ubang mga pundok. Kay sumalap ang San Pablo o sa lamang kalawas atong Ginoong Jesucristo. Dili daghan. So, kita kinalaman tayo sa sulod sa simbahan Katolika, kining iglesia yung gitupod sa itong Ginoong Jesucristo, ang kulang na lang sa tuwa magtininuod. Katong mga naa sa gawas pod, kamo nga naa sa gawas sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, pagunahon na gid og tarong, kung sa pamalandong gid og tarong. Ngano man kay kung di na to pamalandungan og tarong nga kanang sektang inyong gipasakupan, gitukod di Kano, gitukod og Filipino, gitukod og Koreano, bisan pagkapila ta mo claim nga luwas na mo. Isa pagkapila mo claim nga ako luwas na ko nito kung Kristo nituman ko sa sugo. Di na mo tawag ining basihan nga makaangkon kag kaluwasan. Ngano man again, kung kinsa gani ang founder sa iglesia o sa sektang gitukod mao puti manluluwas. Kung kanang sektang imong gipasukupan gitukod gani nagtawo, gitukod gani nagkano Filipino, Amerikano, Koreano, kanang moong punduka, magbutang ka nag-question ngano man tungod kay sigurado gyud ko kanang imuhang pundok mo ni mohatod nimo dito sa Iglesia.